Bibuha untas purok karon oy. Kami unta mula agba pero may mubantay ning anak nako eh. Kami ayud aning ulitaw ta oy kay way mo pugong. Adto kog purok sugod ng kaon ron. Lol. Pre, Sabay ta. Araw ng purok ron ba? Duha ka baboy ang giihaw. Naday mga parlor games unya dito. ganina ra ko katon pre ba. Saon ta man oy, na may bata, payo bantay ba. Ay, asa na yung mama ana? Bilin sa na si mong asawa kay ibo kay dito ron ba na mga patabo, may mga parlor games. Trabaho lagi pre, nangyawat ba. Ay hinoon para man sa pamilya. Aton sa ako si Kwan. Asli pasig musabay to. Naan ko ng bayhana mo Kwan ba kay bura-bura kay baba ba. Daog yun na sa mga dula. Ya pre. Sige pre. Go! Go! Ano ba na? Ay, katulgon ng bata oy. Tara, purok ta! Purok ta ba? Gaw, wa man koy mabinlan sa bata oy. Asa man na si Zik-Zik? Tara, baka ikaw ang pangbato dito ba? Dagang kay nagulat sa imuha. Ikaw ba perminti maghari sa parlor games no? Nangumpay pa sila gaw oy. Nagkahina naman ka oy. Hina bitaw ka sa una ayaw pag sayo. Sayo pug kay ka. Tanawa ko litaw. Di way magpugong, way magbuot. Sa kog purok ka oy. Ulitaw bitaw. Matigulang lagi ka wa kay anak. Ah, luoy kayo. Sige ra kag bagdoy-bagdoy. Kana ni mugkuto nak oy, hapit na gid mo gawa si mong mangod nak. Duha na mo. Oy! Ta, sabay ta! Ay, asa man ka? Araw ng purok ba, duha ka bok, giihaw na yung mga padula. Tara! Ko kadali-dali pri oy kay buntis mangod ko nya. Napoy bata ba? Way mo bantay. Di naman ni maayo ni. Tanan akong barkada na may mga bata. Ikaw, duha na. Pagminyo na pre, basig malimot ka ba nga senior na kanya wa pa kay liwat. Apasa ko ana. Mulaag sa ko, mangumbira ko. Pre, ulitaong guwang gyud ka na.